The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. The Bible says, "For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him shall not perish, but have eternal life." For God did not send his Son into the world to condemn the world, but that the world through him might be saved. He who believes in him is not condemned, but he who does not believe is condemned already, because he has not believed in the name of the only begotten Son of God. But as many as received him, he gave the right to become children of God, to those who believe in his name. He who hears my word and believes in him who sent me has everlasting life, and shall not come into judgment, but has passed from death to life. 2 Corinthians 8:9, "For ye know the grace of our Lord Jesus Christ, that though he was rich, yet for your sakes he became poor, that ye through his poverty might be rich." Sa dili pa kita magapadayon sa atong pagtuon sa pulong sa Dios nining adlaw, gikinahanglan nato ang paggamit sa prinsipyo sa 1 John 1:9 aron kita malimpyuhan sa atong mga sala. So 1 John 1:9 nagaingon sa in English, "If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness." Alang kanimo higalang wala pay kalwasan, ang isyu nga imong giatubang dili ang imong pagsugid sa imong mga sala, kundi ang imong paggamit sa imong kabubuton aron ikaw makahimo sa labing mayroong danong desisyon sa tibok mong kinabuhi, ang desisyon sa pagtuo kang Ginoong Jesucristo ingon nga imong manluluwas. Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Acts 16:31. So sa hilo magandam tas tong kaugalingon o magampo ta. Balaan na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo nining lain na sa mga adlaw nga imong kaming gidala dinhi aron kami makapadayon sa among sibog sa unahan sa among Kristiyanong pagkinabuhi. Salamat Diyos sa imong grasya nga nagalihok sa among kinabuhi, bisan pa ang pagpabuhi pagkanamo hangtod ni higayuna. Kini gumikan lamang sa imong gugma, sa imong kaluoy, sa imong grasya. Dili kami takos. Bani kami ning adlaw sa among pagpadayon sa assimilate your word. Salamat nining among Bible study through the YouTube ubo sa Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. May adlaw sa tanan natong mga subscribers, mga higala o mga igsuon diyan ni Kristo. Welcome na usab ning atong pagtuon sa pulong sa Dios ning adlaw. Niya pa kita magadupot sa atong tunanan nga entitled The Unfailing Love of God. Ang gugmang way pagkapakyas. Gugma kini sa Dios. So okay, padayon ta sa atong pagtuki sa pipila ka mga punto sa doktrina, points of doctrine.
Okay, now ato nang nasayran sa atong past lessons nga gisaad ni Ginoong Kristo sa iyang pagani, unang pagani, gisaad niya nga iyang ipadala ang balaang Espiritu Santo. So, nga siya mao ang comforter, siya ang ingnon ta mentor, mao ay magtutudlo sa kamatuoran. Karon ingon nga mao ay mentor kanatong mga magtutoo niining panahon sa simbahan. Ang balaang Espiritu Santo mao ang imong magtatabang, helper, magtatambag, counselor, tegiya, guide, o magtutudlo. Na kanas Juan 14, 16 ngadto 17. Now, pinagi sa gitawag tao grace apparatus for perception o gap nga mao ang pag-usab, conversion sa academic knowledge diha sa nga bahin sa atong kalag, the left lobe, mo kani gitawag sa Grekong pulong gnosis, ngadto sa kaalam diha sa tuo, right lobe nga bahin sa kalag, epinosis. Ang Dios Espiritu Santo mao'y magatabang kanimo sa pagsabot, sa pagkat-on ug paggamit sa pulong sa Dios sa imong Kristiyanong pagkinabuhi. Siya ang Balaang Espiritu Santo, mao-usab ang mupahinumdom o mutabang kanimo sa paghinumdom sa doktrina nga imong nakatunan apan imong nakalimtan. Iyang balhinon ang tawanong kahibaw, human IQ, ngadto sa espirituhanon nga kaalam aron sa ingon niya na ana ay angay-angay o pantay-pantay nga pribilehiyo o angay-angay nga kahigayunan ang tanang mga magtotoo sa pagkat-on o paggamit sa pulong sa Dios. Now, ang tawhanong kahibalo, human IQ, usa kini ka way pagka angay-angay, inequality sa kaliwatas tao. Ang matag usa ka tao, every human being, nagkalahi sa kahanas sa pangisip. Gusto? Every person has different mental capabilities. Way tao nga nahimugso nga may pariho o kaybaw sa pangisip. Apan kasagarang mga tao na nag-iya og some capacity for thinking. Hinoon, ang grasya sa Dios nagapahilo na man sa pagkaangay-angay o pantay-pantay. Ang way angay-angay nga tawhanong kahibalo, human IQ, ibalhin man sa magtotoo ngadto sa espirituhanong kahibalo, spiritual IQ, ang lihok sa grasya alang sa pagsabot sa doktrina nga madawat sa higayon nga mahitabo ang kalwasan sa panahon sa kalwasan sa mga magtotoo at the point of salvation. Now, ang espiritu o kaybaw, spiritual IQ, wa mag-agad sa pagkahanas o pagkalantip sa hunas tao. Wala. In the human realm. Wa pagkabintaha sa pagka-genius o disbintaha sa pagkaubos lang sa tawhanong IQ. Wala. Gumikan sa spiritual IQ, ang matag usa ka magtotoo, ana ay angay-angay nga kaygayunan og angay-angay nga pribilehiyo sa pagkat-on og doktrina sa Biblia. Tungod sa spiritual IQ, ang matag magtotoo
makahimo sa pagsabot og daghang kahibalo as much as necessary kung buot niya alang sa iyang pagtubo, pagsibog sa unahan, paingon ngadto sa pagkahamtong diha sa plano sa Dios. Okay? So, sabtana. Ang imong spiritual IQ mao'y makapahimo kanimo sa pagtuman, pag-execute sa di kasagaran nga matang sa espiritual ng kinabuhi sa nining panahon simbahan, pag-abante ngadto sa habog o hataas nga luna to the high ground sa espiritual ng paghamtong sa pagkaokupado niya kang Ginoong Jesucristo o sa paghimaya na niya sa Dios to the maximum. Now, adto ta si katulong nga angay nga kaayuhan, the third equal benefit. Kining ikato nga ang angay kaayuhan gisangkap kini pinagis grasya sa katarong integrity o sa way pagkapakyas nga gugma sa Dios. From the unfailing love of God and from His integrity. Gisangkap kini ngadtos tanang nga magtutuo sa panahon sa kamatayon at the moment of death. Diyan higayuna ang tanang magtutuo mudawat sa taghuwat o sa in English pa interim body, taghuwat nga lawas o magakinabuhi na sila dito sa langit nawong sa Dios. Segundo Corintios 5:8, in a place of no more sorrow, no more tears, no more pain, no more death. The old things have passed away. Revelation 21:4. Paminaw. Ang Diyos mao'y nagadesidir sa panahon sa ikamatay, sa klases pagkamatay o asang dapitang mamatay. Iya kining pagdesidir. Wala o walay makatangtang kanimo gikan ning kinabuhiya apart from His wise and sovereign decision. Sabta gina. Apan sang paagiha ka mamatay is determined by how you lived. Yun sa nimo pagkinabuhi. Kung natuman mo ang espirituhanong pagkinabuhi, ikaw mamatay ubos sa di katuhuan nga mga panalangin sa grasya nga kamatayon. Gitawag na sining lisog dying grace. Apan kung nagpabilin lang ka sa paglunang sa kasalanan in perpetual carnality o pagkareversionista, imong masinati ang gitawag sa in English o the sting of death. 1 Corinthians 15:56. Ang silot sa sala nga makamatay, the sin leading to death. 1 John 5:16. Ang imong dying moments, labihan sa kamayunungdanon o kabililon alang sa Dios, sanglit mo man kanang higayuna, His final opportunity nga iyang ika-vindicate o ika-panghimatuod ang pulong sa Dios nga na dias imong kalag. Ipakita sa Dios ang iyang pag-uyon, His approval, pinagis iyang pagpanalangin kanimo. Kung imong nahimaya siya diya sa langit ng away, angelic conflict, pinagis imong pagkabot na sa dapit o ang gitawag og pleroma nga kahimtang. Iya kang balhinon gikan sa panahon ngadto sa eternidad. Sa paagi anyway, nga ang kamatayon masinati mo nga labing hanoy, the most relaxed and wonderful blessing sa tibuok mong kinabuhi ug usa ikaw kasaksi sa grasya sa Dios alang niadtong tanan nga nakapaniid sa imong pagtaliwan niining kalibutan. Ipakita sa Dios ang iyang personal nga gugma bisan pas paagi sa pagtawag niya kanimo ngadto sa eternidad. Mamatay ba ang magtutuo niya sa kahimtang nga pleroma o spiritual childhood lang?
iya gihapong madawat kini ikatulo nga angay-angay kaayuhan o third equal benefit. Unsa gisulti sa Salmo 116 versikulos 15 kini nagkanayon og precious in the sight of the Lord is the death of his godly ones. Karon adto ta sa ikaupat nga equal benefit. Unas tanan, ang pagsakgaw sa simbahan, the rapture of the church, sa Grigong pulong gitawag kini og ex-anastasis o sa in English the exit resurrection. Mauni ang magahunong o magatapos sa panahon sa simbahan, the church age. Okay? Kining mao nga hitabo, mao ang higayon nga mudawat ang tanang mga magtutuo sa panahon sa simbahan. Niining ikaupat, the fourth nga angay-angay kayuhan, the fourth equal benefit, nga mao ang lawas nga binanaw, resurrection body, for all eternity. Okay? Ang magtutuo nga buhi, inikitabo sa rapture, pagainisan og lawas nga dili na madunot, gikas lawas nga madunot, will be changed from a body of corruption to a body of incorruption. Ang ilang pagkamortal o lawas nga mamatay ngadto sa lawas nga dili na mamatay. Na kini mabasa dias 1 Corinto 15:53. Og kadto usab nga nangamatay na pagailisan in the twinkling of an eye sa usa lamang ka pamilok. 1 Corinthians 15:52, 1 Thessalonians 4:14-15. Kaya bigod nimo, nadeterminar naman God sa pagkalabaw magagahom sa Dios ang precise and exact time. Tukma ngay gayon ang hitabong rapture. Apan way bisag kinsang tao ang naibawas adlaw o takna sa mga hitabo, walay naibaw. Mateo 24:42, Marcos 13:32. Ang pagsakgaw, rapture, mahimo may tabo bisag kanu sa makaron ba o makapidan pa bang libo ka mga katuigan gikan karon, o kung may tabo na kini, mao kini ang gisaysays bala ang kasulatan. Des 1 Tesalonica 4:16-17 sa in English nag-ingon kini, the Lord himself shall descend from heaven with a shout, with the voice of the archangel, and the trumpet of God, and the dead in Christ shall rise first, and that we who are alive and remain shall be caught up together with them in the clouds to meet the Lord in the air, and so shall we ever be with the Lord. So, duha ka klase nga mga magtutuo sa panahon sa simbahan ng pagabanhawon, pagabangunon. Kadtong na nag-iya og lawas nga taguwat, interim bodies, kinsa nangamatay sa wa pa may tabo ang rapture, ug katong buhi pa sa panahon sa rapture. Okay? Now, niyantong mga buhi pa, ang uban nila niini, anaa sa pakikumbitay sa Dios in fellowship with God. Ug ang uban, nagawas sa ilang pakikumbitay. Gusto? Yet, niyan ang pagkaitabo sa rapture. Ang tanang mga magtutuo sa panahon sa simbahan, buhi o patay, karnal ba o spiritual, mudawat sa ilang lawas nga binanhaw, resurrection body. Unsa may gisulti diha sa 1 Corinto 15:52. In a moment, in the twinkling of an eye, at the last trumpet, for the trumpet will sound, and the dead will be raised imperishable, and we shall be changed. Ingon nga, dugang nga pagsangkap sa grasya o gugma sa Dios. Ang pagkabanaw sa magtutuo,
maoy kadaugan sa Dios. 1 Corinto 15:54 nga napanag-iya o nadawat totally apart from human merit. Ang pagkabanhaw gihatag ngadto sa matag magtotoo regardless sa kahimtang sa espirituhan o kinabuhi dinhi pas panahon. Sama sa tanang grasya nga pagsangkap sa Dios, ang magtotoo wa gyud siya pinaningkamutan ni pagkaangayan nga modawat ug kanang pagkabanhaw. Wa gyud siya pagkaangay. He doesn't deserve. He does not work nor earn. Kaya kini grasya mantanan. Kita na nimo ang grasya. Labihan gyud na nga pagka mabulokon nga hitabo. Mao kana ang all believers. Well, hindi man tanan pod ang nagkulbahinam sa pag-abot yun ni ini mong bagsak kay ang uban wa man lagi gyoy pagtuon sa pulong sa Dios, wa sila idea, they have no clue, wa ganun sila ingnon ta background may tungod dining rapture. So ato lang gisingit kini may tungod dining rapture kay labi may nung danon kini sa atong pagkakristohanon. Kay for all you know, mao ni ang musunod nga prophetic event nga gipahiluna naman ni sa Dios kaniyang tunga pang tanan. Okay? There is a precise exact time when this rapture of the church will happen. Na nagyon takda nagyon na sa Dios. Kung mao nga there is that doctrine of imminency. It's imminent. Moabot gyud. Walang ta kay baw kanus nobody knows. Wa gani ang mga manulunda wa kay baw kanus agi ni mahitabo. Ang Dios ra. You see? Mao na nga kita naga look forward ni ining pagka mabulokon o kulbahin mga hitabo sa mga magtutuo sa tibuok kalibutan. Well, tingaling uban kaninyo nakakita ng mga salida o pelikula bahin sa rapture. Well, gihulagway diha ang tinuod yung mahitabo. Apan the real or genuine yung hitabo wa magyud nahibaw. Kana agi hulagway lang ang agi og background natong mga magtotoo. So mao ni kining tanan itong gipangisugutan, may kalabutan kini sa plano sa Dios nga gihan-ay na niya diya sod sa kanang dekrito sa Dios, divine decree. Ug napatik na kana diha, gilatid na kanang tanan. Ug mao nga ato lang gisingit una may tungod dining rapture ug ato kining ipadayon ugma. So ayog sipyat sa sumpay nining atong pagahisgutan ugma. Magampo ta. Amahan namong Dios, nagapasalamat kami kanimo sa imong grasya nga mong gipahimo sila nining adlaw. Bani kami sa among pagpadayon sa mga kalihukan namo ingon nga mga anak nimo nga kami magasunod lamang pinagi sa among paggamit na sa among aniya sa among kalag nga mga pulong nimo nga nahimong bahin na in our right lobe of the mentality of our soul. Salamat nining tanan o Dios bisan pa ning among Bible study through the YouTube under the Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan namong gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.